guys. Since anniversary na mo ron, laag mig taytay. Happy 3rd anniversary. Laag mi diri guys kay anniversary man kuno dagdag sa gupon mi panagsa. Nagsara Unexpected. grabe dan wa mi katuod sa dan mo nang nasaag mi bati kay mong naagian. Motor. Kay dito may agi sa mautugdan mo tungwa nakatungas ag motor. Lisod ko tungason na tungan. Yan naman day lamig dan are yung makadag motor sa hanto na ring tuktok. Sayang. Tarungunin pa niya mo na. Nami sa pamuan. Welcome to Lantay, guys. Lantay. Ay, sorry. Tay-tay di ay. Tungas may arag pangasuna. Wala may nagdag motor kay di mo silbi. Di mo talapok. Nice kayo no? Oh. Pero gabot ari kay worth it. Mura kag nasa salida ba mga scenery. Char, nice kayo. Di pa ni mao guys na paadto unahan. Pero mas nice pagto nato. Nice pa ni. Pero abot ang ginawa day. Oo nga kaya to. Ngason kayo. Si hay. Mura ba matungas og bukid ba oh? Murag naligo. Murag weligo. Murag neligo day. What about it? Nice kayo no? What a beautiful. Sige. Kanang shout out day ko ni Balot. Kasi pangalan natin Lot. Lot Castro. Og ni Gretel. Hi Gretel. Isa pa man. Ni Sa manay loading. kalimot ko. Hi Teria. Dabot tamig tay-tay. Suya ka. Guys, mo uli na meron kay init na kayo. Alas sana oras ha? Alas 10 alas 11 na guys, manguli na mi. Ara na so inita. Okay, manguli na mi guys. Inita. Kung modong mo ani guys, na may plano modong ani. Ana mo agi sa labon sa tawa ka ng atong pill start kanang bilyar kayo. Ha? Bilar kayo kuno guys, ano mo pwede mo agi na dapat ting init kay aran sung lapok ka og di pwede og kuan nanting uwan di kasakay yung motor baktas experience mo sa mong na experience harang ayo baktason nang atto jud so awam po may katuod no nang saag lagi tas mi guys kay ara inita ako biyabas guys ha
May blabas, bisaya ka. Ay, mahyom. Higa-higa ilong guys. Kaya binaktas. Meron siya oh. Ha? May pa ang kabaw guys. Na swimming pool. Lako kayo. Ha? Ligo sila. Hindi pa rin nilablaba rin sa wiligo. Wiligo. Guys, kailangan kahoy. Ari guys, oh. Kano ba kita kahoy may yan eh. Hindi man yung mahugan eh. Unsa na nga kahoy? Hangat sila. Mura magkatigong mautay. I don't care. Wala ako kapandong sa init. Magiging landong guys. Mga kayo. Goya lablab. Palab. Remembrance sa 3rd anniversary. Masyaki. Uy! So, mababay sa meron guys. Kaya magbaktas sa kayo rin nita. Ting paniwag ko na. Oh, sige. Kaya di na ma-forma dyan na muna. Tapos, grabe. Kuha na nga mga anniversary. Di malimtan. Sige na. Mababay na mi guys. Bye-bye. Bye-bye. See you next vlog. Bye.